Ay sir, pakilang kulawari sir, tatila ko. Atila mo. On sir. Tingira mo. Jerome sir. Jerome. On. Gapahilmi mo ha. Aking kasi mo awiton tayo hilmi yo. Sir, pakilang kulante sir, agkuhan din naman kapuli checkpoint. Abalang ko, aging baga mo, yaman checkpoint kaya natin, di ko man, inakalan din naman ni. Ay, pawilan mo. Pawil mo na sila magano. Ha? Pawil mo ha. Salamat sir. Moments later. Ay. Ay sir. Helmet. Sir, Leo, jalan nih. Wala helmet mo to ha. Agi ako isulong para to eh. Takukanta ka. Ay, sulong manaya ya sir, santa. Tay helmet isusulong kat ulo. Alawan kyan. Sir, pasensya ka. Ang na muna pa tayo. Pasensya ka na sir, sulong ka. Pasensya. Paano no? Ati ko ka edi. Sir. Nakalang kay ulo. Oh, sir. Akahom. Kabe mo sir, kabe yo. Wala si ka. Ako. Kabe yo, connect. Kabe sir. Ako. Abi ko rin tayo bilay mo. Konte man sulong, helmet. Ang tayo helmet mo. Abo mo. Ibo ni ha. Oh, nibo Ibo sir. yan. Toya. Ibulok ya. Ibo lo. Sa'yo na ibubunto. Salamat. Sige. At takalati kita. Ang tawala helmet mo. Ay, magano, wala cik. Tuloy. Paska. Checkpoint to, pre. Checkpoint to. Gini. Pero, sumulo, anggap helmet ta. Anggap lisensya ta. Ang karis ko yung motor mo. Erok ya to. 2,000. 1 day later. Watanira. Wala to, watanira. Ang pera natin ako senti mo. Grabe, sagay anggot nila dyan mga alaga. Sabi nagkapusan. Barang ko bagam kiyan. Magano na ba yara to? Nakining, gili ba ito? Ini mana nih? Wala larang. Gaya na. Lagi lang eh. Sana. Apra. Gamulara! Ma'am, checkpoint po tayo, ma'am. Ay, Ma'am, wala po kayong helmet, ma'am. Ay, wala po, sir. Wala po. Wala po. Paano yan, ma'am? Wala po kayong license po, ma'am. May license po ba kayo, ma'am? Ay, ano po, tila ko man. Wala rin, ma'am. Paano po yan, ma'am? Malaki po yung violation natin, ah. Ma'am, baka sumabog po yung ano niyo, ma'am. Gulong niyo, ah. Ay, hindi po sasabog yan. Matigas po yan. Baka po sumabog, ma'am. Hindi po, ano po yan. Hindi yan ang puta. Ma'am, kunin ko nga po yung number niyo, ma'am. Yung number niyo po. Opo, number. Tsaka yung ano niyo na rin po yung name niyo. Facebook, Instagram, kung meron na, ma'am. Ana. Opo, sulat niyo na lang po yan, ma'am, ha. Ana Iburi. Opo. Ma'am, dapat po, ma'am, nagdadala po kayo ng helmet. Kasi, Kaya nga po, sir. Wala po kasi kami pambili. ma'am. Ay, ma'am, ganda-ganda niyo pa naman, ma'am, oh. Nandiyan na rin po yung Facebook niyo, ma'am. Opo. Sige po, ma'am. So, wala po kayong helmet, ma'am, no? Hindi ko na po kayo bibigyan ng violation niyo, ma'am, ha? Bigyan ko na lang po kayo ng helmet, ma'am. Ganda niyo po kasi, ma'am, eh. Ito po, ma'am, oh. Ivo po yung ibibigay ko sa inyo, ma'am, ha? Ibo po ito. Opo. Baka ibo po Ma'am, po ito. Ivo po yan, ma'am. Alagaan niyo po yan. Thank you po, sir. Yes, ma'am. Walang anuman po, ma'am. Ma'am, nakain niyo lang po yung pagmamahal niyo, ha? Opo. Sige po, ma'am. Bye-bye po, ma'am. Ingat po. Tawag po ako sa number niyo, ma'am. Sige po, wala Add ko na rin po kayo sa Facebook, ha? Oh, thank you po. Sige po, ma'am. Ingat po. Ay! Paparan taga, taon-taon. Ay, pasensya kila sir. Atakayan nang sir, malapit man kasi. Pero mo tayo. Sir. Lisensya. Ay sir, wala lawari, lakad ko lawari natin, may lisensya sir. Lakat mo ha. Oh, sir. Nag-usawang ka. Ay sir, Sir, agin na ang filmit mo. sir, tinako da karman sir. Tingnan ko. Sir. Ay, dada ko subaraan mo. Yung sa nung pati. Sir, totoo, sir. Ni Abulok. Nay, dada ko sutlati alay. Makapatitan mo ya. Minsan eh. Nakarakto yan di. Nakarehistro ya sir. Karehistro, inar. Inar, tayo papil to. Karehistro mo na nga. Sir, kin, may papel to. Mama, natila ko naman. Kanto ba
sa resto, tayo ba lang? Kin, i-register ko lang sir. Nar, Ibitin lang ba sir, balo? 3 days. within 3 days. Ano sir? Ay, palarang kang kapoy uman. Wala sir, Nathan. Natang ka. Tingaran mo. Sir, akin sir, tigawan nyo sir eh. Anto yung aram mo, lante! Alit kalibo. Oh, akin ang tayo ngaran ko sir eh. O, tagabak kay tatay mo. Managlang kay balot. Ay, kabayo man na tatay ko sir. Di, Ante, porque kaba taka, porque kaba ko tatay mo. At takala oralan takanin siya. Takta ko sa violation mo lang si. sorry lang sirin sir. Ne, ang kapoy hilmi mo. Ne, ang kapoy lisensya. Abong tayo motor mo. Aga-akalis, rehistro. Sir, karehistro yan. Tawad saya. Wala mo tayo, motor mo, manakar ka. Yun sir eh. Eh, Pampasukan to ni Papa sir. paso ya, paso. Sige lah, manakar ka natin man. Yun sir. Tira mo tayo motor mo. Gilig ko lang dyan sir eh. Girig mo. Ay, girig mo. Huwag na, ta. Kita parang. Yan. Ay, lisensya yun. Lisensya. Tila po tabong chip. Ay, tila yun. tila Tingnan po. rin nyo. Jerome, kana yun Jerome. Kanayon Jerome Tapido. Biason. Biason. Taga-inar tayo. Jerome Biason. Dala pa sir, dyan puno alungos. Wangos. Sir. Tanga pa tayo. Salmi mo ay. Ay po, kitim si Kamaya pare! Ang ibang tampol man. Parang ko di kita malap pa rin. Tani, wala ditang jaga sa eh. Nadakal sa panangan, labay-labay Kaka, si Paing kasal ka? Si Paing kasal ka? Si Kin, inaanak mo. Ay, sinana ka. Nato naman ay kasal to man. Kaya baga, mag-checkpoint ka, dahil takang inimbitaan. Siyempre, makapapaing mo. Siyempre, talpamunta na eh. Dapat. Nanti, ibaga masirin si Kato ata. Kasi rin na may balkotan taka ha. Ito pala na ani may gawa to. Okay, batang to. Sige, sige. Ingat.